and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nasuko pag-ayo si Stella diyang gisultihan sa iyang iyaan. Ngas, gikarnap ang motor ni Michael. Nagkanayon kini o muabot si Michael paatubangon kini niya. Ako nang kalipay siya. Ay, bahala ka. Basta gibuhat ko na ang tanan nga muhunong kanauntaan ng bisyo, ha? Labi na kay babae kang buhat, Estela. Pasagdi ko siya. Masakit man ko mamatay, wa kay tulubagon. Ako nang gusto. Estela? O kung mauli ng animal nga Michael siya, ina nga paatubangan siya nako. Tungod ba sa nawa nga motor? O siya. O kinalang silutan ko siya. Unsa? Ay, Estela, butang lang na. Ugwa na niya damhang nga karnapon to. Pag mabugnahon lang, God. Siya, ayaw ko pabatia nga mudapig kasi ang pagka-irresponsable. Uy, Diya ka na siya. kinuo ko. Huwag yun eh siya bati ang kaluoy sa kaugalingon niyang anak. Ay, tuwa siya paingon sa auto. Ay, ako na'y daan ng ubang gipamalit mo. Ako na lang siya, gaan na ni. Isa na lang pala yung kapuntahan siya. Ay, upat ka botelya sa bino ang gipalit mo. Muday nga gitago mo unta na. Sa ako nang kaingon ni mo siya, maura ni kalipay na ako. Sige siya. Ay, di na gyud matabang pa si Stella. Alkoholik na gyud siya. Ug ang iya pang anak mo ay kikontrahan. Ay, way kalibutan si Michael sa mga panghitapos iyang inahan. Galang nako. Aron dili siya sakitan. Dili siya angay nga masayon. Ay, tuwa na siyang kwarto si Stella. Nagsugod na sa tugtong nga Bruce Bino. Ano lang ko siya pabuta niya. Nauman na gano'n niyang klase. Emily? Ay, hi! Timing gid akong paghuwat ni mo. Mo text unta ko. Wa man akong cellphone na da. Naibaw ko. Una ko umuanay ganina, nanawag ko nimo. Imong mamang nagkadubag. Wa na si kong tingog. Limuta gid bitaw na ako eh. Nganong wa man sa ka makisulti ni mama? Ako, nakalitan ko, tingalig magkasabot siya nga may relasyon ta. Mao nga, wa na lang kumutingog. Masabot na lang unta si mama no, bahay nato. Kung may tabo na malipay gid ko. Ikaw, malipay ka? Oh, usa man di ay. Ako na magiging sultihan si Lola nga may inspirasyon ako. O kana, mao ikaw. Mao ba? Oo niya, okay ra imong lola. Okay ra siya, oy. Samot na makakita siya nimo. Imong mama, gisultihan nimo? Wa pa. Si Lola ra. Mao ba? Tuwa di ay, katong nanawag ko nimo, usa tong kasabang ako ni Pati. Doon na lagi nabuak. O, wato mo pa dayo nag-istorya ato. Nga na di ay to? Oh, si Mama to na ako. Nga naman to, masaba man, na amay nabuak. Sa kwarto ni Mama, may nahog nga flower vase. Mao di ay, abi na kupunsa na. Tanan na, kuyog ta, mag-atang ta kasakyan nato. Wa naman kay motor, mag-commute na lang ta. Iyahay na lang tagsakay. May time pa tayo nga magkuyog. May almost 1 hour pa. Sige. Mike, kuan ba? Giduol ba ko kanina pag-abot na ko ni sa monte? Ha? Kinsang sa monte? Katuko presko kay lalaki, hambugero, roughest sa monte. O niya, may gibuhat ba sa basan niyo? Wa man yun. Makigsulti lang ang tao. Giingnan ako nga late na ko. Gibiyaan ako siya. May tuyo ginani mong tawhana. Busa ikaw, likay lang gid ha? Yes, Mike. Ug ingon na ba siya? Nga siya di ay naghatag atong chocolates ug flowers dito sa mall. Usa? Mo'y sulti niya, Mike.
ug posible nga gisundan ta. Tingali, awambot lang. Kaluoy niya ako, giubo ug mayo. Pero wala siyang manindaliha nga pwesto, Mike. Pero karon naman na mabalik. Daliin. Nong, may gibati ka ba? May sakit ka? Hubak dong. Nautan mo kung tambal maong isugmat na pudi. Karon lay ka mabalik diri nung taod-taod kang nawa. Oo, kay gilan pa po na akong anak. Ugoy makaati man. Ang imo na yung misis no? May biya na mo Gibirin ang kamanghuran. Kay special child man. Huwag hustong kabuot akong anak. Unya, kinsa mo rin kauban si mong anak? Di masabnoon mula. Ang kinaamay silingan na mo nga modalikyat o lik-lik niya. Babae ang imong anak o laki? Lalaki dong. Kung si Anya sa edad, na babae pa na, di maayong biyaan. Delikado sa mga bugoy. Mga kindis o sigarilyo na imong tinda, no? Ay, oo, ginagmera good. Iyawat na lang ba? Ay, mukita man gihapon. Nong, dawata. Palit o kindi. Mupalit ka kindi dong. Ay, kadako good anak dong. Wa taon ko ikasukli anak. O sa klibo. Sisiyo lang dong. Imo lang na, nong. Ipalit ang tambal ni mo. Uy. Ay, dawata nung. Tingalik mausap iyang hunahuna. Bitaw nung, sige na dawata. Sige na, nong. Magkuha lamig pila ka buok nga kindi nung, ha? O imo na, nong, sa kalibo. Ginoo ko. Salamat kayo dong, ha? Daghan kay salamat. Matinabangon ka. Salamat kay dong. Inday, salamat ninyo. Huwag ka masayop sa kung pagpili ni mo, Mike. Buutan ka, matinabangon. Magkaluluoy kay siya. Bisag masakiton, pero nanginabuhi paghapon. Special child ang iyang anak. Luoy kaayo. Ug payong lain tayo gibuhat niya pasalipod sa init. Mabitaw nga natandog kay ko. Ako pwede. Kung may kwarta pa ko, may extra money ko, ihatagin ako. Kung saan nga, 50 pesos naman po ni anak ko. Mao ba? Hatagan talang karong pamlite. Ha? Sobra pa maning 50. Magkapalit ang kinig saging barbecue. Oh, speaking of saging, na nagluto oh. Palit ko ha, Mike. Kadali lang. Wala magkagbata ini. Na may lingkuranan ay, dali maglingkod ta samtang magkaon. Bago pag yung luto oh, anya mo palit tag soft drinks. Kisa mo itong bataa, Marunong itong estudyante to sila. Ay, wano ko makapangutanag kinsa ilang mga nganda. Siguro kung managhinagugmaay gito sila. Mag-ampo kung magkadayon sila. Mga buutan sila. Magkapalit akong tambal ini. Salamat, Ginoo. Mag-jeep lang ko. Nahibaw ko nga wa na kay kwarta nga pang taxi. Danay jeep pa sa hiruan ay. Ay na lang kong ihatod ha. Kuyog lang ko, pero di lang ko manaot. Sakay na. Nagbilang ko na saan sa iyang kwarto si Stella. Siguro kung nag-inom na siya na, hubog na. La, ni anak ko. Ay. Ablihin palihog, la. Katiyot, naana. Sa'yo man noong kang nauli rondong. Sa'yo mong off, la. Nagkasakay sa biyahe ko jeep. Jeep? Ano dili man taxi? Musakay na di ay kag di pa sa hiruan ron. Lula, ganun di man. Karon nga wala nga ako motor. Mag-commute na lang ko. Ay, tagsaramang mo gamit sa mama mo siyang sakyanan. Hakyaw ang gamiton mo kung mo eskwela ka. Unta bitaw la, pero ang ako, di niya masugot. Ay, mutabang kong sulti niya. Sige. Uyaw sa man kigutom ka, kay andaman ta ka o pagkaon. Busog pa ko la. Nangaon may barbecue yung saging. Kinsay kauban mo? Si Emily, lula. Akong girlfriend. Ay, oo, diray. Gisultihan ako ni mo, anak, nga may inspirasyon ka na.
Siya di ay. Akin sa tuingan. Kung ano la, Emily Grace Garrido. Emily Grace Garrido. Pastilan ning mangangan ros kabaguhan. Ay, grabe, raporting tag-asa. Kami kani adto. Tagsaraman karon tagurha unya porte pang taasa. Ang ako lagi la, usaraman, Michael Raman. Ay, may nang usara oy aron mahinumduman dayon. Lato day, wa may buong si mama nga, wa na nga akong motor. Ay, akong gisultihan nga gikarnap. Ha? Unya, unsa may pong niya la? Ay, doa lang. Pakigsultihi. Giunhan ko naman tog sulti aron mahibaw. Unsay pong ni mama la? Nasuko no? Natural. Pero pakigsultihi lang. Pasabta, ha? Sige na. Nana na yung visit niya. Ma? Uy, Second dire, pagdali. Estela, hubog na sab ka. Ayaw pagilabot siya. Ayaw ko gilabti sa buhaton kung ining animal. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!